Istoryahan na natin isa kung mahal kung asan dati ang anak. May istoryahan na lang kay Ikor, man yung Ikor ba yung ulan anak? Ipagbagal sa polis. Di ba, dati na kay Dakuno, kasi kadali, Missing ang tao. Oo, na-missing lagi, 1 month na ba? Di ba, ano ka nang gidrawing ako yung naong, wala mo siya yung picture niya. Anong gidrawing man mo? Kasi basta picture si mong anak ni mo. Ano lagi, huwag ipaprint mo na, kumahan mo kung print mo, ako na lang gidrawing. Gidrawing mo. Yung pinaka-page. Buti ko siya mag-drawing. Gusto na ako matakila naman siya nga siya, si animal, maguning naungan ni, ano ba ako, magpa-guide lang ko sa inyo ha, nga ka nang i-distribute ka mo na i-distribute ni sa uban ba kay... Bibi. Nakaiso, kanino, mo yung nakit. Isulti nila nakit, ano itong mo sa kaglaong dako? Ikaw, sige ka ba ito kayo? Kuha na lang. Isulti gani mo, isulti na lang. Dagan atik-atik mo yun. Useless na kayo niya. Kasi pang ipaprint mo sa mga barangay-barangay, wala din mong anak. O kabalo man di. Saman, uy. Ayok saba-saba si mong inahanhana, ako ang kuan mo, ako yung mentor. Ano di ay? Di panita ka niya to sa balay, nagpurti na kong deny, pero hapit ko nasakpan jud kay nagakat-kat do ka nakutan ko ka sa animal mga dito na nagakat-kat ka niya. Ako daw yung mentor. Wala ka, ipauban-uban man ko mo itong lalaki. Kani ayog saba, at least karong makakwenta ba naka-income ka, nakapayad kag blue na shirt, mura jud kag gasol. Gon, nakakuan ko naka 3.5 ko. 3.5 ka. Ako naka 6.5. Di ba dagko kitag income. Gwapong ding ani no. Gipa-drawing kasi mama tanawa mga purok-purok na mga nawong nimo. Ay lang na hadid mahal lang usba imong nawong. O gani pagupit ta gani ko no. Mo man siya imong nawong. Oo. Before ko mato si mong inahanap basig gusto ka mag-atod magbisita kakat sa ani. Tapos sa gusto mo siguro sa Kakat. Pakagayan ha, pakagayan. Pakagayan no. 8 hours ang biyahe dira ka. Okay na ni. Balik ha, mga 16 hours balik dayon. Bi pakuan sabi pang food. Paana lang dito uli dayon ha. Oh, pang food bi, pang merienda. Ayo kay 2.5 ihatag ana, imo ang 500 ako ang 2. Ha? Dako ba sa imo ha? Dako makuha si Kasun diri na pagpapilis pa nimo mga kuan dito QR code. Pasok ko kito si mama gani mo, sakpan di ko yun, dinani ko nimo. Wagi big bukid no nagpuilgi mo pa og QR code sa bukid nun dako kay gasto na pay kagayan na QR code. Pasok na yung kwarta, bahala sa kwarta. Dara ka ha ayo ang pak. Ino na ko si mo. Dino ko masaba. O ay saba. Si Ani nga to, si Ani Si Ani na ba? Si Ani lagi na. Si Ani na no. Nakaroon na sa mga unod-unod. Bubugti. Si Ani lagi na. Si Ani lagi na. Oo, nakaroon. Sing dito muna, sing mo. Tulog nagkagayan day mo. Sing. Alam mo, si Ani lagi to. Si Ani. Mong anak. Naman sa Cagayan daw. Wala na, Baway ko ni Mrs. Mal. Dili, nakita na mo, gipasakay pa ni Mrs. Mal. Karon lang. Karon lang Karon yun, ba? Sing. Kaya ba kinundi niya wala na sa iyaha daw. Wala na siya, wala siya kabalo karon. Nakita lagi na mo, nangingi lang mi sila pintan namin na padakaw. Maasa pa to nimo at tuwa na lang dito. Ano dagana to kay kuan karon 10 kilometers per hour pa ang dagan. Dagani na. Dagana dito Sing. Gani mo anak mo pa na mo kabalog ka pa. Binuhat na sa lagi to ni Isa mo nagsugo na puro ano lagi sa iyaha. Pasakay ka ni truck. Dagana na lang dito Sing. Dagana dito imong anak ba kay Luy kay imong anak Sing. Dagana sa dito imong anak. Buhi na po sa buhi ka panagan. Asa dapit na rin. Balik ko. Sing dali sing dagan sing. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin. Ade! Bibito. Ade! Isa man na. Muli na ha! Karoon niyo ba ka tira? Kisa na kayo pa ko Ane! Ane! Alam ma, ikaw man dahil na. Anong namuring ka kasi nagasugo sa imo ah! Ako nagpakaon sa imo, ako nagutong sa imo, nga nung mag-inana ka! Gina ko mo ba si mo, sige na kang sugo sa balay. Ito Sing. Sing, dali ko pura sing. Ane! Kadaong! Dili na lagi ko mo ba si mo, kasi sige na kang palugo sa balay. Hunaong ka, uban ko rito! Naagsi. Ha? Naong dyan eh! Pura Sing. Oo nga, tawagan na si Ani! Tawagan na si Val! Tawagan! Nara Sing, nara ka na. Lalo na Sing. Alik eh! Wala mang kikibuhat. Wala mang kikibuhat, ma. Ma, wala kang kikibuhat lagi. Kita ko sa imo ah! Wala ka kabalo. Tawagan na! Tawagan dito! Si Mal. Tawagan! Mal. Pwede naman si Mal, oy. Second naman. Tawagan! Di lagi sila. Ayog na ka! Ako na ipakuan, be. Nara Sing, say to Sing. Miss Mal, para Sing. Hunaw sa, hunaw. Padakot na mo. Sing,
Basi, oh. Ayun na, uy. Ano? Nakakwarta man ko anima, nakakwarta ko para matabang sa balay. Asa na? Nakatabang yung punchline. Ay! Karon, paila di ka kaso ka child is trafficking. Child is traffic. Ah, Basi human trafficking. ay human di ay. Ano man na sa'yo? Naglibog ko, ano? Nalibog ka? Ibo na ipabayad ka kayan, imo ibalik ka o balik kong palgra. Ibalik ya. Ayaw magpatay balik. Bitaw. Ibalik ya kang 2.5. Ikaw ang nagbaligyan. Ikaw mo ta nagpadako sa iya, dapat ikaw mutabang og kuan kung sa itama og bali. Pero ikaw man ang nagkonsente der. Dor. Karon pa ko Dar. kabalo si. So, Uy karon. Ang buon niyo. Kakit ay ka mo, imo pasa ka si ani. Ah. Karon mi kabalo man ning ante mo trabaho mal, ami kilara mal. Nanay siya, Anak, mga binili mo kuha si mo. Ayaw pag anak mal kabalo gyud si mo batasan. Brakay ka. Ikaw nagpadako pero ayo ina na ang bata pa na 16 anyos pa na. wala mo ka. Ubo lang TL. Wala mo kabalo sa story. Ha? Gusto siya mamalit og dress. Mauto ako ipahits na ko sa kong angkol padulong sa downtown lang. Ana ano sa mga ana man. Makihits lang sa downtown. Musakay siya kay Sugo ko niya. 25 unsay 25. 2.5 ang dress. Ang 25 dress. kang gwapa itsuraan ala 25 mo ibaligana. Pila di dapat sis? 28. 28 na. Kanimong price. Tagaan na kang 2.5 pamalit og sa niya. Ayaw pag inana mal. Di ba? Downtown ra ka dara sa downtown. Awa mal ha, magkita ta. Ipailan pa Barangay na, barangay na dito. Ipa barangay ti ka diretso kay among bali na oh. So kay sa tinuod di ba dili? Size sa anyos na. Ani. Cellphone man ang tanan. Mo na siya si. Tawas kapitan Ani. tawagan. Isulti ani. Ani. Hello cap. Hello cap. Ano siya karon? Wala, ayaw man, di ba na? Kadali. Wa kay karapatan mo tingog kay bata pa ka. Hello cap. Sige, sulas ka. Wag ka sabot si cap. Kap. Uy, istorya ha. Ginoon siya presidente magkuday pa si Mr. President kanina. Hello cap. Istura si cap. Istura si cap. Hello Kap. Oh. Kapon Kap. Sawadi Kap. Kasi makakwarta ta dira mo. Ha, ato ka na Kap. So I'm ma. Kasi ikong ni cap. Friend Ano ko ba siya? 3.5 daw. Ina daw isa sa inahan sa gini kana na lang. Tingnan mo ka. Gini kana na lang. Ikaw na, siya na lang daw. Ay na lang yung bata ko na. Ano ako na yung barangay tang ko naman. Sa ano ba lang ka? Ay si Bio ko. Ikaw sa balay na lang ang paglimpyo dito. Kay bata pa ka. Uli na ko dito. Uli dito. Bibi diyan mo nawala ka. Pagkadigaon mo. Ang 2.5 Ipadrawing-drawing lang pa. pa ng 2.5. Sing na dara si Angkol. Tingnan. Ako lang joke. Uban na lang kagayan, uban na lang kagayan bi. Ano rin ba kung ama konsilor na pito ka buok ato na po ng ina kuridas na tanan. Kapon Kap. Pinakuridas tanan. Kuridas daw tanan Kap. Ano nga i-package nila na po. Kapitan pila. Package daw Kap. O sa 20 mil tang upat. 20 mil upat Kap. No, na Hindi, interel lang ko. Interel ang ano, sekretary o ang treasurer. Para may sara. Babae ang secretary. What share na natin na? Mayroon PIO na lang. Ako na pipira sa ila. Secretary ko daw payayo Kap. Go down. Ha? 20,000. 20,000. Asa na padulong? Sa Kap? Asa na padulong sa Cagayan daw? Kagayan. Kagayan daw. Sa akin na lang taano. Upat lang daw ta Kagayan. Ibilin to ako, ibilin to ako. Bata, mahingir pa man to. Ayun na to sing. Ha? Ay na to, lagi kay ma... Ayun na to. Trafficking ta Ah, ako. 20,000. Full body daw na. Mandi ana. Ano sa diyan? Ang outreach program. Mana pa lang ng 2.5 oh. Ano naman ka? Ano? Dali aroy. Pas yung bata mo. Tapos tugay ka mo ko ana. Balik ulit na dito. Outreach program mandi. Si Ising, base si Wala to sing. Ang Ikaw na lang sing. Ay, dili ko gana na. Sir, bakit kita Ipon mga kagupit ko lang. Ay, dili man daw. Dili ko. Ate sa kauli na kong anak. Kamu na lang dira. Pwede nga, kadupay ka. Pero after kay chikinini. Dili chiki buni na, chiki buni. Dili after mo the outreach program, anak ko dito. Okay. Mga taga dito, taga Bukidnon. Simpa. Si mo, kinun pa kam tag banakong dito mo. Ano, bahala mo. Ako na lang. Hindi ko ano. Ano ko dili na lang ko nagluto ako sa balay. Ano na? Okay po ko sa amuha dito. 30 Man. mil Hoy, plus. di na ko ipasubo akong bilahan dito. Kay Social bisita ang wing 30,000 daw. Bahala mo dira amal. Ikaw na lang isa kay kaya man ni muna. Ano sa ba? Uy, bet ka ni Kapitan. Bet ka. Ay, nagsabag ka kuan. Ulit sa kita duha. Bukidnon man. Kanina to sakyan. Kanira. Fuck na yung Bukidnon?